Kumusta mga bata? Kini si Tita Fernita. Ang istorya karon gitawag og ang higala, mangita og paagi. Ang memory verse makita sa Romans 12 verse 10. Kini nag-ingon, pagmatinud-anon sa usag-usa diha sa ining suong guma. Ang mensahe mao nga ako nag-alagad kang Jesus sa diha ang ako nagdala sa uban ngadto kaniya. May nailhan ba ikaw nga adunay grabe nga balatian? Kung kinahanglan nila nga magpatanaw sa usa ka doktor, gub-on ba nimo ang atop sa ospital aron masulod sila? Ang mga higala sa usa ka masakiton nga tawo nagbuhat og ingon ni ana. Pananggit naglakaw ka sa lungsod sa Capernaum usa ka adlaw. Nagbit na kadungog ka sa syakit sa mga tawo. Si Jesus nasa lungsod. Si Jesus ana sa lungsod. Usa ka panon sa katawhan nagdali ngadto sa usa ka balay diin si Jesus nang ayo og nang tudlo. Og pagkadakong panon sa katawhan kadto. Walay lawak sa sulod sa balay. Wala usab dapit sa nataran. Ang tanang matang sa mga tawo dito sa balay uban ni Jesus. Mga Parisiyo, mga magtutudlo sa balaod, mga ordinaryong tawo ug daghang mga masakiton. Adunay usa ka masakiton kaayo nga tawo sa maong lungsod o gusto niya nga makikita kang Jesus. Pero na siya'y problema. Naparalisar siya. Sa usang pang-agi, siya makaadto kang Jesus. Dili siya makalihok. Ang iyang mahimo mao ang paghigda sa iyang higdaanan o paghuna-huna kung unsa siya ka masakiton. Naghinaot nga magkita sila ni Jesus. Nasayod lang siya nga ayuhon siya ni Jesus. Apan luyo ni ana, ang paralitiko swerte sa gihapon tungod adunay upat ka buutan kaayo nga mga higala nga nalipay sa pagdala kaniya ngadto kang Jesus. Ang matag usa mikuha og suok sa iyang manig ug nanglakaw sila. Apan sa dihang ilang nakaplagan ang balay, diin si Jesus nag-ayo, sila wala nakapaduol ni Jesus. Adunay mga tawo bisan asa. Walay mutugot kanila sa paglusot sa panon. Haduol nakaayo apan lisod ang paglusot. Ang masakiton na balaka nga dili na niya makita si Jesus. Unsay mahimo niya og sa iyang upat ka higala. Kinahanglang adunay paagi aron makalusot ni anang panon sa katawhan. Gidala siya sa iyang mahigala sa atop sa balay. Usa ka katingadan. Nakasulod ka na ba sa usa ka balay gikan sa atop? Dili kini sayon. Nahibalaan ba nimo kung unsang sunod nga gibuhat sa upat ka mga higala? Gibuslutan nila ang atop nga igo na kayo aron masulod sa ilang masakiton nga higala ug sa iyang banig. Unya, pinaagi sa mga pisi ilang gipakanaog ang masakiton diha sa higdaanan paubos. Mitugpa siya sa tubangan ni Jesus. Maayo kayo ang mga mata ni Jesus. Siya miingon sa paralitiko, anak, ang imong mga sala, gipasaylo na. Gipasaylo ko? Ang lalaki mingon sa iyang kaugalingon. Pagka malipayon nga adlaw, ang mga Parisiyo o mga magtutudlo sa balaod, wala malipay niini. Nagdumili na sila sa pagtabang niining tawhana tungod sa iyang mga sala. Naghuna-huna sila sa ilang kaugalingon. Kiunsa ni Jesus pagsulay sa pagpasaylo sa mga sala. Ang Diyos lamang ang makapasaylo sa mga sala. Nabasa ni Jesus ang ilang mga hunahuna. Makusganon siyang misulti kanila. Nganong naghuna-huna man kamo ni ining mga butanga. Kinahanglang tabangan ang mga tawo. Unsa ang mas masayon? Ang pag-ingon nga ikaw gipasaylo o ang pag-ingon nga ikaw naayo? Sa dili madugay, mahibaluan mo nga makapasaylo ko sa mga sala dinhi sa yuta. Unya si Jesus milingi sa paralitiko og miingon, bangon, kuha ang imong higdaanan ug pauli sa imong balay. Sa kalit ang lalaki nakalihok sa iyang mga bitiis ug iyang mga bukton, siya hingpit nga naayo. Mibangon siya, gilukot ang iyang banig. O gidala kini sa gawa sa kwartog mipauli. Niining higayuna, gipaagi siya sa panon sa katawhan. Natingala gayod ang tanan o gihimaya ang Dios o sila nagsulti. Wala pagayud kita makakita pareho ni ining panghitabo.
Ang upat ka higala nalipay gayud nga ilang gidala ang ilang higala ngadto kang Jesus. Kamu mga bata, gusto ba ninyo nga dalon inyong mahigala ngadto kang Jesus?